Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang tao nga dili maminaw o motalikod sa Ginoo, duna gyoy umaabot nga silot. Dili tungod kay ang Ginoo masuko niya or mosilot niya, apan tungod kay iyang gipalayo ang iyang kaugalingon gikan sa tuburan sa grasya. Nya nipasalig sa diri sa unang pagbasa nga ang tao nga musalig sa Ginoo, iya gyung panalanginan. Lingiyay mong tupad na nisalig ka sa Ginoo. Nya kinsa maning mosalig sa Ginoo? Kanang nagtuman sa mga balaod nga Diosnon. Kinsa maning mga taong nitalikod sa Ginoo? Kanang ni salikway sa mga balaod nga Diosnon. Nya unsa may balaod nga Diosnon? Kanang, in general lang ha, ang balaod nga Diosnon kanang maghatag og kaayuhan sa katilingban. Unsa may pagsupak ana? Kanang maningkamot na ta nga ang ato na lang yung kaugalingon maoy dunay kaayuhan. Mao bitaw dinhi kanang ato dinhing role na atay usherette, na ay tigbantay sa pultahan, na ay tigsinyas asa mo palingkuron, maayo na dautan. Kinsa ninyo ang nituman gid ana unya di gyud mo supak-supak? Taas ang kamot. Ah, maayo kay wa katunga. Sa ato pa kamong tanang nanimba karon, wa gyud mo value ana. Dugay-dugay na gid natong gihimo, mga 2 years na, sobra pa. Hapit na lang ko dinhi mawagtang. Pero wa gyud makat-on ang kadaghanan. Mura bag baliwa. Ingon ana ang atong kinaiya sad sa Ginoo. Sige tagsimba, sigig simba, sige pa ganig rosaryo, mag-choir pa, magliktor pa, pari pa. Pero kusog kay mo salikway sa balaod sa Ginoo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya kining Salmo 1, Psalm number 1, nindot kay ni kay gadiscuss ni dinhi sa kalainan sa taong dautan o sa taong matarong. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga way ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw ug sa gabi. Mao ni ang description sa taong matarong. Dili ingon ini ang dautan, matod pa sa atong salmo. Dili gayod sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Mao na diri sa atong ebanghelyo, giklaro gid ni sa pagsuwat ni San Lucas nga gisulti di ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Nya alaot kamong mga dato karon kay napahimuslan na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Tanawa ha, bulahan kamong mga kabos, unya ang tugbang, alaot kamong mga dato. Napay gimutang diri. Bulahan kamo mga gigutom karon, alaot kamong mga busog karon. Nasa gibutang diri, alaot kamo or bulahan kamo nga naghilak karon, alaot kamong nagsigi og pangatawa karon. Gikuan-kuan bagi sana gi tugbang-tugbang nya napagigiingon alaot or bulahan kamong gidaog-daog, gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan karon. Alaot kamong mga gidayeg karon. Gilingay mong tupad ingna ba alaot ka o bulahan? Ingna kon alaot o bulahan. Pasabot, maningkamot ang mahimong kabos, di ta maningkamot nga mahimong dato, kay maalaot man ta. Maningkamot ta nga naatay or maningkamot ta sa pagdawat nga way reklamo sa mga kaguol. Dili ta maningkamot nga malipay kay mahimo man tang alaot. Maningkamot ta nga magfasting, di mukaon. Dili ta maningkamot nga busog kita kanunay, daghan tag pagkaon kay mahimo tang alaot. Nya maningkamot ta nga mudayeg sa atong isig katawo, dili ta maningkamot nga daygon. Mao ni ang atong challenge. Kanus-a man magkagubot ang atong katilingban, bisan dinhi sa ato ang arrangement sa inyong gilingkuran, kanus-a nga murag way klaro, dili ma-maximize ang ato dinhing space sa gamay natong simbahan kung musupak na mo sa usherates. Nya ang mga usherates sad dili sad magpakabana sa ilang katungdanan sa sistema nga atong gipatuman. Apil na na mga lay ministers diha sa gawas. Kana bang musupak na ta ba, unsay atong gikasabutan nga pamaagi? Ang Ginoo sad naghatag sad natog pamaagi. Kamong mga asawang ni adinhi, kinsa ninyo ang musugod karon mo dawat na gyud og moingon, "Din agyod ko magyawyaw sa akong bana bisag kulatahon pa ko"? Taas ang kamot. Sige. O, di gyud mo mo-commit. So inyo ginang padayonon ang inyong yawanon nga mga kinaiya, mga asawa. Naghatag nagkagubot sa inyong pamilya. Mao nang naaroy divorce, naay separation, na nang away, mga dysfunctional parents. Ah, sige na lang, basig aritas mga bana makakuha og simpatiya. Mga bana, sugod karon, kinsa ninyo moingon, "Pader, bisan pag yawyawan ko sa kong asawa, bisan pag pasanginlan ko sa kong asawa, din agyog ko masuko og di nagyog ko magyawyaw or maglagot niya"? Taas ang kamot. O tanawa mga bana, di ba daghan kay ni isa? Ambot og kinsay bakako ninyo, ang bana ba o ang asawa ba, pero nindot man ko nang mo-commit ta sugod karon. Gitagaan ta mo second chance mga asawa kay murag alkanse mamos mga bana. Murag ang yawa may inyong gipili. Mo lagi na bulahan kadtong mipili sa dalan sa matarong og misalikway sa dalan sa dautan. Kamong wa mo isa sa inyong kamot nga mga asawa, naminaw mo sa tambag sa dautan. Unsa may tambag sa dautan? Ayaw ana, alkansi ka. Nya makatuman day ka na, isa-isa sa kasi imong kamot mura sa kag makatuman. Wa man ta mo ingong matuman na nimo saad sa Ginoo karon. Bi kinsa ninyo bi mga asawa, usbon ako. Kinsa ninyo musaad nga sundo na gid ninyong Ginoo, din agid mo maglago o bisag maglagot, din agyon magyawyaw, din agyon mangaway sa bana? Taas ang kamot. Basta last chance na lang na ha, at least nanay ni isa mga 12 ka buok. Umay na lang na. Okay na kayo na. Mao na unsa may kuwang nato, wa man gud ta maghuna-huna sa tibuok nga plano sa Ginoo. Unsa may tibuok nga plano sa Ginoo? Nga dili di ay ang atong kinabuhi dinhi ra kutob, naa di ay pagkabanhaw. Mo na diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon dunay pagkabanhaw. Sama nga si Kristo gibanhaw, kita sad banhawon. Nya duna di ay langit, duna di ay impierno. Actually, kining pag-ingon nga alaot kamong mga dato karon, pasabot ana, maadto gid mog impierno basta dili mo magsunod sa gustos Ginoo. Dunay nagpaabot nga impierno. Kining atong kasakit nga bation dinis kalibutan, introduction lang na sa impyerno. Introduction ba? Tanawa na mga tao nangandoy pagkadato. Tanawa ang mga naong, smiling o kusmoron. Kanang yung magsige gid bag magpa 5-6, unya magsige yung tigom anang kwarta, manikas pa, kusmoron. Ha, bisan gid sa ato mga politicians, naa man gid dihay mga gipang-akyos nga siging pangurakot, nahibaw man sa tag kinsa na sila nga nagsigig pangurakot, naa man gid lantara na kaayo nga kinawatay gyud kwarta, milyon-milyon, bilyon-bilyon. Tanawang mga naong, bisag karong panahon sa kumpanya, minus kay nila ang smiling. Kasagaran ilang naong anang awok ba, murag kana bitang awa mo kita. Tanawa social media. Nya mura sila masukanon. Kusog kay sila masuko. Magsige silang panaway sa ilang isig katao nga way basihanan. Kay dili man sila musubay sa kamatuoran. Mga tigpakaaron ingnon, mga bakakon, niya ang ila radyong kaugalingon, ang ilang ipromote, magsigig daig sa ilang kaugalingon, magsigig bandilyo sa ilang kaugalingon, mao na sila ang mga kandidatong dautan. Di ta mo butar ana. Kinsa may atong butaran kung naaman kadtong gasigig daig sa Ginoo ug nagsigig daig sa atong nasod ug sa atong katilingban, sa pulong ug sa buhat. Kana bang dili mangandoy anang kwarta? Kana bang mangumpanya nga dili magsalig og kwarta? Dili nang mangumpanya nga siging hatag, siging hatag. Nya kita sa dinhi mga butante, sige sag gukod anang manghatag. Ngilingay mong tupad. Ing nasugot kag di hatagan. Ing na. Sugot kag di hatagan. Oh, na. Bahala nag kay ingon man sila dinis Pilipinas, hugaw naman jud kay politika dinhi. Di man gyud kuno modaog ang tao nga way kwarta, pero di biya na tinuod. Di gina tinuod. Nya kinis ang mga naeng nigamit og kwarta, ang sunod ana nilang buhaton manikas na, usbon ang resultas eleksyon, dagdag bawas, dagdag bawas, kusog kay na kontrolon ang Comelec, kontrolon ang mga voting canvassing centers, abonohag kwarta. Ah, sige lang. Pero importante magsunod kita sa maayo. Mapildi man or mudaog aning eleksyon ang mga tarong, di na mo'y importante. Ang importante, nagsunod ba ka sa gustos Ginoo? Naa ang katarong, naa ang pagkahigugmaon, pagkamapaubsanon. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, padong sa impyerno. Sige, ing na lingay mong tupad, ing na sugod karon Sabat, ihurot na nakughog sa kolekta akong kwarta. Sige. Awa. Awa inyong mga naong, di ba? Maigking dayon. Basta kwarta nagahisgotan, igking dayon na. Pero, og moingon ta, ang Ginoo, hatagan mo gatusan kapilo kung unsay inyong ihog sa kolekta. Moingon din, "Lord, kanindot ana." Pero di lang gyapon mohog. Ang pangayoon kadtong gatusan kapilo. Unsa may pilo-piloon sa Ginoo wa tay gihatag? Multiplication may gamitos Ginoo, multiplication ba? Bugo-bugo man kuan ang multiplication, pero ang multiplication mao kini. 1 times 2 equals, sige na. 2. 4 times 4 equals 10 times 100 equals, ha? Hoy, kusga. 1,000. 100 times 100 equals, sige na. 10,000. 10,000 times 0 equals 100 times 0 equals. So kibaw na mo kung unsay dangatan ninyong di mo huog kolekta. Masiro gyud. Ah, naman ta dihay ubang mga kongresista nga niingon nga ni pirma gyud mi kay aron di mi masiruhan sa atong budget. Pero tungod kay wa ka magsunod sa kabubutos Ginoo, gapa sunod, gapapalid-palid lang ka sa tambag sa dautan, mao nay tinuod nga zero. Kay ang tinuod nga mohatag og grasya ang Ginoo, siya'y mo multiply. Dili ka nang agianan sa grasya kung dili ang Ginoo mismo tua niya ang tuburan mo na sundo natong Ginoo. Bahala na ning mga yawanon nga mga agianan sa grasya sa pagkakaron, manghulga nato, mopahimos nato, kay di kita siruhan sa Ginoo kung nagsunod ta niya. Mabungahon ta, dili malarag ang atong mga dahon, matod pa sa atong salmo.